Nagkalain-laing mga tunghaan ang magtigi sa ilang abilidad sa pagresponde og sunog sa gipahigayong Fire Olympics sa Dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Si Chona Carrion sa report. 16 ka mga pampubliko ug pribadong tunghaan sa Dakbayan sa Talisay ang nisalmot sa gipahigayong Fire Olympics nga gipasigugdahan sa Talisay City Fire Station. Dinhi gipakita nila ang ilang katakos sa tulo ka mga aspeto: fire response, fire suppression ug rescue operation. Tumong nining maong kalihukan maong pagbansay-bansay sa mga tinunan sa pagresponde og alarma sa sunog, dili lamang sa ilang mga tunghaan apan sa ilang komunidad. Amo man silang na act of volunteerism para in case na ay alarma sa mga barangays, makatabang pud sila on their own ways. So they have their own brigade sa school? Yes, ma'am. Bali, itong mga bata na nandito, ma'am, we have emergency response group. So ERG ang tawag natin doon, ma'am, na sila, in case na merong fire alarm sa school, sila ang prime na tutulong kasama yung kanilang mga teachers. Gibuksan ng Fire Olympics sa pagpili og muse, matag tunghaan adunay cheer, usa ipapaso ang ilang mga muse. Ang 15 anyos nga si Abby Kate Odango sa Mohon National High School ang nakadaog. Ang maong kalihukan tipik sa kasaulugan sa Fire Prevention Month. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisda.